ta dayon mag-ampo dayon ta no. Mag-ampo ta dayon. Atong kantahan dayon ang ato ang Panginoon. So lubigan salamat sa ayo dili na kamuntahon. Salamat sa proteksyon. Salamat sa imong pagpakiguman sa mga pagbiyahe sa matag adlaw kanunay sila na-protect sa matag sa wala kay Espiritu Santo ang kainitan sa tanon alang ko Dios sa panibahon. Salamat sa mga kamuhat ka karon nga kamuntahon that your presence of God mo ini nanapit. We bless you, we honor you, Lord. Amen. Amen. Pagpapa na natin hanggang dayon siya o pasalamatan. Thank you, Lord. Simbahon ka, Bayawon ka, hangtod sa hanturan. Ikaw ang awian nga among pagaludhan. Ikaw ang Diyos hangtod sa kahangturan. Wala na'y lain pang among pasalamatan. O Diyos, Ikaw ra, Ikaw ra. Dayon ka, Dayon ka. O Diyos, kagamhanan. Simbahon ka, bayawon ka, hangtod sa kahanturan. Ikaw ang angayan nga among pagaludhan. Ikaw ang Diyos hangtod sa kahanturan. Wala na'y lain pang among pasalamatan. O Diyos, Ikaw ra, Ikaw ra. Tugon ko, Ikaw, o Diyos kalabing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. Naway kausaban hangtod sa kahangturan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Salamat kung mga pagkain tungod kay anayan ka lamang sa tanan namo ng mga pagsimba o mga pagpasalamat. Ikaw lang o Diyos ang anayan na mudawat ni tanan. Hallelujah. Thank you, Lord. Kami na ang ginang Thank you, Jesus. tanong. Oh God. Hallelujah. Thank you, Lord. Ikaw lang ang Diyos. Ang hinandong ko, Ikaw lang, O Diyos, ang paglangkong ko, kinabuhi ko, Ikaw
Ginoong Diyos. Ikaw lang unang, ikaw lamang Diyos. Sa makausapang Ikaw lang, O Diyos. ang ihandog ko. Ikaw lang, O Diyos, ang palaog ko. Kinapuri ko. Ikaw, Ginoong Diyos. Ikaw ang tanan, Ikaw lang, lamang Jesus. Salamat, O Jesus, paghigugma mo sa matag higayon. Matinag-anon ka ang kinabuhi ko. Ihalad ka nimo ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi sa ko. makausapang ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang, O Diyos, ang ilandong ko. Ikaw lang, O Diyos, ang paglaong ko. Kinabuhi ko, ikaw, Ginoong Diyos. Ikaw lang tanan, ikaw lamang Jesus. Salamat, O Jesus, sa paghigugma mo sa matag higayon. Matinod-anon ka ang kinabuhi ko. Ihalad ka nimo ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Salamat, O Jesus, sa paghigugma mo sa matag higayon. Matinod-anon ka ang kinabuhi ko. Ihalad ka nimo ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Hallelujah. Atong pasalamatan na natin po ng Diyos. Salamat, Jesus. Simbahan ka. Sa imong gugma, sa Dalagon ka. salamat sa imong pagtubos sa among mga kasalanan. Hallelujah. Salamatan, among mga Oh, kinain, among mga Jesus. gisimba, Lord. Hallelujah. Simbahan ka. Katibog namong makasing-kasing, katibog namong Lord na una-una. Amen. Ang mga ibalik na kanimo, ang mga pagpasalamat, mga pagdayin. Yes, Lord. Salamat, Lord, nga padayon ka, nga magapamuhan. We bless you, we honor you, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen and amen. So, karon mga kabataan, manakanan ng listahan. Dili na mo, adik na mo. Ito na mo dito ka. Ala, dako na iya ko an baby. Ate, dili na ta. Doon na lang taga dili para kahit sa. Ayun na mo, singkit. Salamat sa Ginoo. Okay, salamat kaayo no sa inyong presensya karon nga kapagtagon. Ingon man ang Biblia bisan daw isa, duha, wala magtigom niya.
magisgot ka pulong sa Ginoo na siya sa atong kaliwala. So I know nga kabalo ko nga ako ba ay busy. Pasalamat gid kaayo no sa higayon ay nagihatag karon. So ang Ginoo nagpamatuod nga kung unsa man ang atong isano ihatag sa Ginoo. Nasa ginahatag ng mga gabi. So karon nga ka puntagon magisgot ako pipila ka mga ito nga kamatuoran na atong makaplagan diha sa Biblia. No nga dapat ako masabtan. So mga kamatuoran nga makaplagan nato diha sa Biblia o mabasa nato diha sa Biblia. So ang usa ka kamatuoran nga gusto natong himutan karon na kabuntagon kining gitawag nga kaluwasan. Ang kaluwasan. No so nagkinahanglan ta nga maluwas ta sa atong sitwasyon. Ang kita ba diri ang kanang usay mo ingon nga gusto na gid ko nga makalingkawas ko ani nga sitwasyon sa akong kinabuhi. No naatay mga ingon ana usahay nga mga inistoryahan. So, ang kaluwasan usa sa pinaka basic na kamatuoran nga makaplagan nato sa Biblia nga gikinahanglan sa kada usa. Gikinahanglan gid nato no bisan og kanang unsa man ang status atong kinabuhi, kinahanglan gid nato ni nga masabtan unsa di kay importante ang kaluwasan. Kay atong hinumduman nga dili baya gid nga sa taas nga panahon magpundor ata ani nga kalibutan. Agi mga panahon nga mobalik kita sa atong lugar nga dito gid ta ibutang sa Ginoo. So nagkinahanglan taw kaluwasan so hangtod nga dili nato masabtan nga nagkinahanglan taw kaluwasan dili gid nato ni maangkon. Amen. No, dili gid nato maangkon. So ang kinabuhing walay katapusan dili nato ni mapalit o maangkon pinaagi sa atong mga abilidad. So tay ang uban miingon nga maayo man na sila kay mga dato man na sila ra ang maluwas dili ingon ana. Kay ang kaluwasan dili na nato pwede palikon. No, dili po na nato pwede nga kanang utangon, dili po pwede nga bisan asa lang nato siya makita o mapunit dili. Kaya ang kaluwasan gasa na sa Ginoo, gihatag na niya sa atong tanan. So kadto lang mo dawat ani nga gasa, maura di lang makaangkon pod, no? Mga pangutana, mga rason nganong kinahanglan man nga ang tawo luwason. Nganong kinahanglan man ta luwason? Nganong kinahanglan man nato ang kaluwasan? Una, tungod kay ang Biblia nagaingon nga ang tanan makasasala. So, una nga rason nganong kinahanglan man nga luwason ang makatawhan kay una tanan ingon diha tanan nga mga tawo sumala sa Biblia no makasasala. So walay exempted. Mabata, matigulang, mabatanon, mahamtong tanan makasasala. Mo na giistorya sa Biblia. Diha sa mga taga Roma 3:10 nga kay ang kasulatan nag-ingon wala gyud tawo nga matarong. No? Nay isa ka batanon gipangutana siya. Kanang kung mamatay ka asa man ka padulong. Ingon dayon ang kaning batanon. Siyempre sa langit yun. Nagipangutana po ang pangutana siyang balik. Anong sigurado man ka nga sa langit ka padulong? Yung sa nga buutan manggod ko. Pero sa tinuod lang, wala gyud tao nga buutan. Mao gani nga kinahanglan kitang luwason sa Ginoo kay walay usa sa ato nga buutan. Ingon ang Biblia tanan makasasala. Unya ingon pa gid ang Biblia kaning sa taga Roma 3:23 nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Ginoo. So nganong kinahanglan luwason ang tao kay makasasala. Makasasala, walay pwedeng makatabang sa ato ang moingon ta nga ang akong igsoon akong ginikanan makatabang ni pag-abot ta panahon nga kanang magkinanong kaluwasan wala gyud. Kita mismo atong kaugalingon kinahanglan makadawat ta ani nga gasa kay isa-isa man ta nga moatubang sa Ginoo. Mo na nga ang kaluwasan importante nga masabtan nato nga kinahanglan nga luwason ang tao sa una nga rason kay ang Biblia nagpamatuod nga tanan makasasala.
miingon unta nga tao nga ako buutan man ko imposible gid na. Sabi sa unsa pa nimo kabuutan, nakasala gid gihapon ka, naagi mga panahon nga makasala ka. Okay, ikaduha nga rason, nganong kinahanglan man nga luwason ang tao. Ikaduha tungod kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. No ang Biblia nag-ingon nga pag makasala ang tao, dunay gyud kabayaran. Ya, ang kabayaran ani kamatayon. So duha ka klase nga kamatayon. Naay gitawag nga espirituhanon nga kamatayon o physical nga kamatayon. Pag muhisgod ganitag espirituhanon nga kamatayon, mo ni siya ang sitwasyon nga nalayo na ka sa Ginoo, napatay na ang imong pagtuo, patay na ang imong paghigugma sa pagsimba, nawala na gitanan. So espirituhanon na ang kamatayon. Karon kung dili gyud nimo paningkamutan nga makabalik ka ngadto sa kamot sa Ginoo, moabot gyud ang panahon nga maunay ma-experience ang gitawag nga physical nga kamatayon. So duha ang kamatayon nga ma-experience nato, no? Ingon diha kamatayon sa espirituhanon pag ma-disconnect na gani ka sa Ginoo, pag layo na gid gani ka sa Ginoo, lisod gid ang kinabuhi. Mas mukamot ang kalisod sa kinabuhi. Unya, kung dili pa gid nato paningkamutan nga makabalik ta sa tiilan sa Ginoo tungod kay daghay mga pagsulay, problema ug uban pa man, musunod ay nang gitawag nga pisikal nga kamatayon. Nganong ikaduha nga rason, nganong kinahanglan nga luwason man ang tao tungod kay ang bayad sa mga sala nga mahimo sa usa ka tawo is kamatayon. No? Kamatayon mo na bugat kaayo ni. Bugat kaayo ni nga usahay ra ba ang kamatayon, dili ra ba gid nato gipangandaman. Walay usa nga nangandam para sa kamatayon. No, usahay ang atong pangandamon kay atong ugma, ang pagkaon, ang trabaho, pag-eskwela. Pero bisan kinsa imong pangutan-on, walay nangandam para sa iyang kamatayon. Kay wala nagunahon na ang tawo may tungod sa kamatayon. Kay gunahon na sa tawo, mudugay pa siya ani nga kalibutan. Mao bitaw na usay makadungog na lang ta nga kanang wala na lagi ni siya, bata pa man ni. Kay dili ba magsaba ang kamatayon. Mo na kinahanglan gid ta nga maluwas. Nganuman ang tanan nga sala nga mabuhat sa tao bayaran gid na niya. Dili pa man karon pero moabot gid ang panahon nga naagi kabayaran. No, naagi kabayaran. So ingon na ng Roma 6:23 kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So naay maayo nga balita dinhing napita. Tinuod nag-ingon ng Biblia nga ang bayad sa tanan nga mga sala kamatayon. So espirituhanon nga kamatayon pagka ikaduha dayon gitawag nga pisikal nga kamatayon. Unya ingon diri ang pulong sa Ginoo apan na ay gasa, na ay solusyon nga gihatag ang Ginoo. Kadtong modawat kang Ginoong Kristo, ang Ginoong Dios ug manluluwas, makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Unsa may but pasabot ani pastora? No sa dihang mamatay ang tao, ang atong espiritu mo atubang na ngadto sa Ginoo. Katong nga espiritu dili na gito siya mamatay. Kay karon na mamatay ang tao. So, hukman dayon to siya. Hukman dayon. No? Kay naaraman tay duha ka lugar, sumala sa Biblia, duha ka lugar ang pwedeng agtuan sa tao. Katong gitawag og langit og impyerno. So, mahuman mamatay ni nga lawas, na ay espiritu nga mo atubang dito sa Ginoo, dili na to siya mamatay. Naingon di ang pulong sa Ginoo kung ang kana nga tao nagpabilin sa pagpakasala sa tibuok niyang kinabuhi, sa ikaduhang kinabuhi mag-antos gyud siya. Apan kung ang tao before siya namatay physically, nidawat kang Kristo, naningkamot mga lagat sa Ginoo, makabaton siya ani makadawat sa aning gasa
nga kinabuhing walay katapusan, kinabuhing dunay kahayahay kalipay, kinabuhing nga uban si Kristo dito sa paraiso nga iyang giandam. Mauna nga dapat natong masabtan nga dili yung lalim di ay ang kinabuhi nato kung ato lani siyang pasagdan. Ikaduha nga rason nga nung kinahanglan nga ang kaluwasan kay ang bayad sa sala kamatayon gyud. Mao na nga kada gabi kung mahimo lang mag-ampo gyud kay wala may kanasayod no kung unsay buhaton sa yawa sa atong mga pamilya, sa atong mga minahal sa kinabuhi. So, mao na una nga rason nga nung kinahanglan ang tao luwason kay tanan makasasala. Ikaduha, ang rason nga nung kinahanglan ang tao kaluwasan kay ang bayad sa sala kamatayon. Kay ikatulo, nganong kinahanglan luwason ang tao tungod kay ang sala makahasol og maayo. Kana bitong gitawag sa English na torment. Kana bang di ba ang tao nga makasasala kanang walay kalinaw, walay kalipay, no daghang kaaway, nya magtago-tago, no ang tao kung dili sa tuwa sa atong lugar, sa atong nasod kung ang tao gani makasala nya dili madakpan unsay buhaton niya magtago-tago. No kung ang tao napuno sa sala ang iyang kinabuhi, wala siya kalinaw, wala siya kalipay, puro ka na bang kahasol sa kinabuhi ang naa sa iyaha. No, dili makatulog, dili mahiluna. So, ingon diha ang Isaiah 48:22, dili magmalinawon ang dautan, nag-ingon ang Ginoo. So, ang dautan nga tao, wala gid nay kalinaw. Apan ang tao nga dunay Kristo sa iyang kinabuhi, na anay kalinaw. Mo na ang kinahanglan gyud nga luwason ang tao kay ang sala makahasol gyud. No, wala gid kay kalipay, wala kay kalinaw. No, walay kagawasan ang tao nga nahikop sa sala. Walay kagawasan. No, mo nang kinahanglan nato masabtan nga ang Biblia nagpamatuod gyud nga kinahanglan gyud nato ni maangkon ng kaluwasan. No, tinuod diri makaigsinati tagkapobrehon pero pag abot sa panahon nga diin ihatag na pud sa Ginoo ang iyang ganti ngadto kanato makapasalamat kita. No? Okay, ikaapat nga rason nganong kinahanglan ang tawo luwason. Una, kinahanglan luwason ang tao kay makasasala. Okay? Ikaduha nga rason nganong kinahanglan ang tao luwason kay ang bayad sa sala kamatayon. Ikatulo nga rason nganong kinahanglan luwason ang tao kay makahasol. Wala kay kalinaw kung naa kay sala. And ikaapat nganong kinahanglan ang tao luwason unsa man ikapat nga rason tungod kay ang sala makapahimulag kanimo sa Dios. Kung ang tao na puno og sala ang iyang kasing-kasing dili ginahalot mo duol og simbahan, dili gina magduol sa Ginoo. Usahay ang tao mo duol lang sa Ginoo kung apiki na ang iyang kinabuhi. Kung kana bitaw tan-aw niya wala na siya madawgana, wala siya kadampad og ang tanan nga solusyon nga iya nakita Ginoo ra gyud. No? Kana bitaw unsay mo adto ka og ospital. Kana unsay magsuroy mi sa ospital sa unang panahon niya. Kanang mingon mi nga okay ra ba sa inyo ha sa mga pasyente nga iampo mo namo. Wala gid nay mo balibad. Ilabi na gid kung katong mga pasyente nga cancer na ang mga sakit o ang uban nga mga pasyente na ana sa ICU, ang uban nga mga pasyente kanang gihatagan nagtaning sa kinabuhi. So sa dihang bisitahan na sila nga maghatag kag kanang pag-ampo, wala gid nay mo balibad nganuman. Nakasabot ang tao, nakasabot sila nga wala nay mahimo ang doktor, ang kwarta, ang medisina ug ang ospital, nagpaabot na lang gid sila milagros sa Ginoo. No? Mao na nga kinahanglan nga masabtan samtang kita na apatay kusog, maayo pa atong lawas, dili nato tugutan nga mahilayo ta sa Ginoo. No, salamat sa inyong mga kinabuhi. Bisan tuod siguro ang uban sa inyo ha, naa sa kalisod.
apan naa mo ka nga kabuntagon nga lamina mo ani nga mensahe, ang Ginoo nakakita sa tanan ninyong gitanom, no? Tungod kay ang sala makapahimulag man sa Ginoo. Unya, kung mahimulag gani ang tao sa Ginoo, dili na gani siya connected sa Ginoo, layo gid kayo ang panalangin. Layo gid kayo ang panalangin. No, layo gid kayo ang proteksyon. Maglakaw ka ani nga kalibutan nga wala kay proteksyon. Maglakaw ka ani nga kalibutan nga wala kay pabor. Maglakaw ka nga wala kay kadangpan. Mao na nga masabtan gid dapat sa tao nga kinahanglan nga maluwas ta ana nga mga sitwasyon kay kung dili ang sala mo hinungdan nga makapalayo ka nato diha sa Ginoo. Ingon pa ang Isaiah 59:2. Ingon dito, ang inyo hinoong kalapasan maoy nagulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. So ang tao pag naay sala bisag unsaon niya og ampog duol sa Ginoo, dili gyud na madunggan sa Ginoo unless kung mangayo siya pasaylo ug ang puno niya nga nakasala siya. So ang sala mo hinungdan nga dili sa Ginoo makabot ang tao, dili madunggan sa Ginoo ang atong mga pag-ampo tungod kay makasasala. Apan kung pagduol din mo sa Ginoo, moingon ka, Ginoo pasaylo ako kay nakasala ko. Mo na ang panahon nga ablihan sa Ginoo yang dalunggan og iyang dunggon ang atong mga pag-ampo. Mo na importante kaayo nga before ta mangayo sa gitag pasaylo. Kay wala man ta nakabalo sa isa ka adlaw kinsa ang atong napasakitan o kinsa ang atong nalainan. Nagbato na tagdumot sa atong kasing-kasing unya mangayo tagtabang sa Ginoo, dili gid ang Ginoo makadungog sa ato ana. Ingon ang Isaiah 59:2. Mo na masabtan gid dapat sa tao nga nganong kinahanglan tan luwason. Ngano man lisod kaayo nga mahilayo ta sa Ginoo. Kay ang tanan nga gakahitabo ani nga kalibutan kontrolado sa Ginoo ang imong kinabuhi, ang imong kaugmaon, kung unsa man ang imong gipangayo kayang ihatag sa Ginoo. Dili lang niya mahatag usay tungod kay naay sala nga nakatago sa kasing-kasing sa tao. No? Amen. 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 So, sunod nga rason, hapit ako mahuman, gamay na lang. Sunod nga rason, nganong kinahanglan nga luwason ang tao tungod kay kitang tanan mga hanaw, mga matay. Unya, lisod kayo nga mamatay ang tao nga napuno sa kasalanan nga naman. Sure na gid ang iyang padulngan. Mula nga samtang buhi pa ta, samtang nakadungog ta ani nga mensahe ming kay Ginoo, ayaw gid itugot nga mawala ko, mahanap ko ani nga kalibutan nga nagkinabuhi ko sa pagpakasala. Kay sure gyud. Walay pagduha-duha. No? Tungod kay kitang tanan mga wala man ani nga kalibutan, kinahanglan maluwas gid kita. Ingon diha ang Lucas 13 versikulo 3. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. No, ingon ang Biblia, ang tao nga dili maghinulsol sa iyang sala, mga matay gihapon sama sa mga nahitabo sa mga tao sa unang panahon. Muna kinahanglan yun nga luwason ang tao kay tungod sa sala na ang kalisod, tungod sa sala na ang mga balatian, tungod sa sala na walang proteksyon, tungod sa sala wala na'y pabor. Ikan sa Ginoo. Amen. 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 So sa katapusan, unsa man ang rason nganong kinahanglan man nga luwason ang tao? Tungod kay ang sala makapaulikod. Di ba pag ang tao nahikot na sa usa ka sala, usahay lisod nga kayo igawas, ngano man, naulipo na siya ana. Kanay bitang mingon nga, kana lang, last na lang, muundang nako, di ba? Daghan na lang kayo nga last, pero wala pa gid iundang, ngano man, naulipo na siya ana nga sala. Dili na siya kalingkawas, dili na siya kagawas. Mo nang ang tao kinahanglan makalingkawas o luwason
Kay kung dili sa luwason, maulipon siya ana nga sa lahang sumabot ang kamatayon, wala nagyoy. Yung pa wala nagyoy ka ng wala na pamaagi. Sayang ang panahon. Sayang ang mga adlaw nga gihatag nga tsansa sa Ginoo sa iyaha. So sa ato karon nakamata pa ta, buhi pa ta, usan ni siya kadako nga milagro nga gihimo sa Ginoo nga naa pa day plano ang Ginoo sa atong kinabuhi ug gusto niya nga luwason ta niya. Kay una, ang tanan makasasala, ikaduha, ang tanan na hilayo diha sa presensya sa Ginoo ug ang tanan ug ang bayad sa sala kamatayon ug ang sala makahasol gyud ingon pa ug ang sala makapahimulag kanato gikan sa Dios ug ang sala no mainungdan nga usahay mahanaw kita niya kalibutan og last tungod kay ang sala makaunipon ingon ang Juan 8:34 si Jesus pingon kanila sultihan ko kamo ulipon sa sala ang tanan nga makasasala. Ang paghimog sala walay gamay walay dako basta kay sala gid na. Ona bita ingon ang Juan 1:9 nga kinahanglan mangumpisal gid ta ngadto kanunay sa Ginoo kay wala ta nasayod nga ang atong huna-huna nakasala, ang atong mga aksyon nakasala, ang atong sinultian nakasala, no wala ta nasayod. Kung nasayod kita nga ang sala dili gyud na makatabang sa tao. Wala ko'y tao nga makasasala nga makaduol diha sa gingharian sa Ginoo. So kitang tanan na kinahanglan og kaluwasan, ang atong kaluwasan maangkon lamang nato kini pinaagi sa pagpaubos sa atong kaugalingon, pagpangayo ug pasaylo ug pagdawat kang Ginoong Kristo, mahimo nato siyang Ginoo ug manluluwas sa atong mga kinabuhi. Kung dili pa man nato ni desisyonan, ayaw paabutan, di nato paabuton nga ayha pa ta mo balik sa Ginoo, ayha pa ta maninuod o pangalagad sa Ginoo kung wala nay panahon. Samtang karon na apay panahon, samtang karon na apay kahigayunan, mga lagad ka sa Ginoo. Biyaan nato ang atong mga sala, pangayuan nato pasaylo sa Ginoo. Amen. Ang gihangyo ang mundo ko ang kada usa sa ilang mga ulo, mupiyong sa ilang mga mata, musunod ini nga mga pag-ampo. Amahan nga langit nun. Nagaduod akong kanimo. Karon nga kabuntagon. Pasaylo ako sa tanan nga mga sala na akong kabuhat. Ituyo man ako o wala man ako natuyo, pasaylo ako. Ginoong Jesus, karon nga kabuntagon, ako ikaw nga gidawat, nga mahimo na akong Ginoo ug mangluluwas. Sugod karon, akong isalig kanimo ang akong kinabuhi. Tabangi ko nga malingkawas sa tanan nga sala sa akong kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong gugma nganhi kanako. Amen. Ako na lang mag-ampo. Amahan na mo nga langiton og Dios nga labing gamhanan. Mapasalamaton kaayo kami niini nga kabuntagon sa mensahe nga imong gipaabot kanamong tanan. Unsa ka importante nga masabtan namo ang kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Ang pinaagi sa imong kamatayon dito sa cross sa Kalbaryo. Imong gipakita kanamo ang imong dako nga pagtugma. Nga bisan og makasasala kami, imong kami gidawat, imong kami gipasaylo. Salamat kaayo sa imong mga katawahan dinhi nga dapit na nagpatinud-ano sa ilang pagsimba, kag matinud-ano sa ilang pagduol sa imong Ginoo, tabangi sila sa matag adlaw nila ugod na mga panginahanglanon sa ilang mga problema, sa mga pagsulay nga ilang giatubang. Ako mga pag-ako nga imo silang luwason sa
anumang sama nga kalisiganan Ginoo nga ilang gituba. Katagid kalipay, kalinaw nga nakatingkating ug paglaom nga naa kay liandam nga mga panalangin sa imong mga katawhan dinhi nga dapit o Dios. Padayon nga panalanginan nimo sa magpapilang diri Lord ilang tibok pamilya, ang ilang panimalay Ginoo nga ilang ipagamit nga manimong tapukanan kada Sabado. Lord, I pray na ikaw ang Dios usab nga mga tanggo sa ilang mga panginahanglan. Sa Ginoo, karon nakabuntagon, amo ikaw nga pasigunggan, pinaagi sa paghandom namo Ginoo sa imong kamatayon, dito sa Kalbaryo. Maliin ang imong kamatayon ang hatag kanamo o paglaom kadiha kanimo dunay kaluwasan nga among maangko. Laydon ka sa walay katapusan Ginoo, imong tanang himaya sa pangalan ni Jesus. Akong gihangyo nga malindog ka para sa pagpaambit sa atong balaan nga panihapon. Ngayon, mahinot-alon ka, ang kinabuhi ko, ihalat kanimo. Ang gugma mo, Diyos, kinabuhi ko. Salamat, O Jesus, sa paghigugma mo. Matagi ngayon, matinod-anon ka, ang kinabuhi ko, ihalat kanimo. Ang gugma mo, Diyos. Ang ibayaw nga itong mga tinapay, simbolo ni lawas ni Kristo nga, nalantang dito sa cross. Amahan na mo kalangit nun, ang paamong giangkon ang tanan nga kaayuhan nga diha o Dios imong gipakita pinaagi sa mga samad nga imong naangkon kanta na sa cross. Aron nakabuntagon saktang amo ni pagkakaunod Ginoo. Salamat kaayo nga ipaabot ang tanan nga kaayuhan sa imong mga anak kayo sa pangalan ni Jesus. Atong kauno ng mga tinapay. May patas ang atong among ba na nagsimbolo sa balaan nga dugo ni Jesus. Salamat kaayo Ginoong Jesus sa imong dugo nga imong giula dito sa cross sa Kalbaryo. Akong mga pag-ampo nga imong itabon kanamo ang imong balaan ug hamili nga dugo. Salamat sa proteksyon, salamat sa panalangin, salamat Ginoong sa pabor. Kaktanan Ginoo ay imong makatawhan nga naa ka nakabuntagon. Lord, bisan asa man sila padulong, tabunan nimo sila sa imong gaghanan sa sarili nga dugo. Amuning tuungan pinaagi sa pangalan ni Jesus. Atong ginamon. Salamat Ginoong Jesus sa imong kaluwasan nga among naangkon nga nakabuntagon. Pasalamatan ka namo. Amihin karon nga semana, dito na pud nimo ang among mga kinabuhi. Pagkalamatan ka namo, nga sunod na pud nga higayon, amo na pud ikaw nga masimba. Walay kong ka sa walay katapusan. Limang nang duwag himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pasalamatan ang pud nga Dios. Thank you Lord. Magpasalamat. Dito ka. Magpasalamat. Ni kanimo Ginoong Yesus Kristo, pagkamaayo mo, ang ikaling kalibutan ang kami ay kaluwasan, agayan ka nga pasilunggan. Milyon kamay lang ang
nagdaig ingon sa mahumot nga insenso kay nabariha sa imong trono mahimaya ka mahimaya ka mahimaya ka mahimaya ka mahimaya ka sa pagsimba. Alam sa atong mga paghalad, yun ang pulong sa Diyos. Dada ang tibuok na ikanapulo ato sa templo. Aron adunay pagkaon dito, sulay ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit. Aron ibukbok ko kaninyo sa madagayaon gayon ang mga panalangin. Hindi, usap ko na itong mga igsoon, ini ang sugo sa Diyos, no? Kung ato ning tumanon, madawatan nato ang mga panalangin nga ibubo sa Diyos, no? Napagihagit dire, di ba? Say ang ato mga amigo mo hagit sa tuwa, pero ang Ginoo naghagit sa tuwa nga sulay ako. Di ba makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit aron ibubo ko kaninyo sa madagayon ang mga panalangin. Kung sa may benepisyo nga atong madawat ani, yung padre sa verse 11, dili ko tugutan ang mga manap sa paglaglag sa inyong mga tanom aron ang inyong mga kaparasan mamunga og daghan. So kasagaran sa tuwa dinhi panginabuhi, mananom, di ba? Tuma sa padayon na itong tumanon ang kaya mga sumo, lagi yung panalangin nga atong madawatan nga naay proteksyon ng atong nga tanom, bisan ang tibok pamilya, no? Proteksyon sa panglawas, proteksyon sa atong panginabuhi, sa atong mga pananom, atong yun na benepisyohan. Amen ba? Amen. So, magkampo ta. Langit mo ba lang Diyos, dahil kami nagadugan kanimo, kami masalamatan, sunod kay kinapagan mo kami higayon, magsimba o pag-ulit sa mga kanapulok, pang sa mga sugod kasing-kasing ang mga paghalad. Lord, I pray, ikaw sa panalangin, sa tanan ng among matigong Ginoo, na magamit lamang yung alang simbolo ko, binigyan sa expansyon sa imong kingdom, even Lord sa tanan nga maghatag imong panalanginan ang tanan Lord ng mga pananong mga kahayupan aron kini magpadagayaon tungod sa sunod nga higayon makahatag kami nga madagayaon usab diha kanimo Ginoo. Yung tanan among gisalig pangayo nga sa ngalan ni Jesus nga among magluwas. Amen. Amen. Ano pa makasig doon? Alang sa atong mga announcement, no? So, padayon, kada Sabado ang ato ang pagsimba, dayon atong i-encourage ang atong mga kaubanan nga wala nakasimba, no? Ang uban, murag magpuli-puli lang ang uban wala nakasimba, no? So, ato sila nga agnihon nga magsimba ta, no? Kaya lahi yun basta nakasimba, no? So, manindog tang tanan, atong ibalik ang dumog ug himaya sa atong nabuhi nga Dios. Thank you, Lord. Dumog ug himaya sa langit o sa yuta, ang tanan o Dios kanimo lamang. Kay ikaw puno sa tugma na walay katapusan, O Diyos, ang likod-kon, lumangon, dumog ug himaya. Dumog ug himaya, sa langit o sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Kay ikaw
Diyos, awiton ko ang lupa mo. O Diyos, awiton ko. Atong tayo ng Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kanagong espiritu, o sa tibuok natong puso. Hallelujah! Diyos, pagkataygon ka, pagkataygon ka, pagkataygon ka. Pagkataygon kami kanino sa pagpapalibot sa May utlo or may uta. Bata pa. Ibig. Turan na to. Non